Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan labi pang mahait sa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa kitagpuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagmamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios. Ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ng adlaw, kinahanglan nga atong andam sa itong kaugalingon aron kita mahiluna gayud sa grasya pinaagi sa paggamit nato karon sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga magpapas tanan itong mga salang nabuhat ng adlaw pinaagi sa salig sa pasalig sa Dios. Matud pa niya kung isugid ta ang atong mga sala, siya ang Dios kasaligan ug magatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayod sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. So kung andam ka na, alang kanimo usab nga dili magtotoo ang imong buhaton maong pagtuo kang Ginoo Jesucristo ingon nga imong manluduwas. Musa karon magampo ta sa hilom. Ama, namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo nga buhi pa kami nining among lawas kini timaylan sa imong plano nga nagalihok pa nganhi sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Umani kami nining adlaw sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong pinaki sa pagpatinaw kanamo sa balaang Espiritu Santo sa imong mga kamatuoran. Mani kami labi na ning among gitun-an bahin sa balaang Trinidad o lamdagi kami. Salamat ng among Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan the Holy Trinity, ang balaang Trinidad. Okay, dini kita muhunong sa katapusan atong panag-uban ato karong tukbilon ang iyang paghimaya. Okay. Sulod sa kapatan kaadlaw human sa iyang pagkabanhaw. Kini naghisgot bayan ni Ginoong Jesucristo nga diin ang Ginoo mipakita siya sa iyang kaugalingon sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Nakita siya sa iyang pagbiya ning kalibutana o sa pagsulod niya dito sa langit. Mga buhat 1, 2 sa 3, mga buhat 1, 9 nga sa 10. Dito may representar dili kay mi presentar kun mi presentar si Kristo sa iyang kaugalingon, ang unang binanhawng tao dito sa langit. Ug kinsa gidawat sa amahan isip usa ka hingpit ug ang bugtong halad alang sa makasasalang katawhan. Hebreano 9:24-28. Sa iyang pagsuod sa langit, ang Diyos tao milingkod
na ang paglingkod sa tuong kamot sa halangdon nga amahan didto sa langit. Hebrehanon 1:3. Ang iyang paglingkod nagahulagway sa pagdawat sa Dios kaniya sa hingpit sa iyang pagkatao. Salmo. Okay? Salmo 110, versikulo 1. Hebrehanon 1:13. Dinto sa tuong kamot samahan, ang dapit nga hamili, si Kristo nagapadayon sa iyang ministeryo isip atong tigpangaliupo, labawng saserdote o manlalaban. Hebrehanon 7:25, Hebrehanon 8:1, 1 Juan 2:1. Now, isip makita nga persona sa balang Trinidad, si Jesucristo ang gitawag og Shekinah glory, mipuyo uban sa Israel dito sa balaan nga tabernakulo o templo. Siya mao ang Diyos sa Israel. Levitico 26:11-12. Kansang presensya didto sa balaan sa mga balaan, gihulagway pinaagi og masanag nga panganod ibabaw sa tabernakulo. Exodo 40:34-38. Sa panahon sa pagpakatao sa Dios, ang makita nga Kristo mi tabernakulo o mi puyo diya sa unod uban sa katawan. Juan 1:14. Ang iyang nausab nga himaya namatigdan nila ni Pedro, Santiago ug Juan atol sa iyang ministeryo dinhi sa yuta. Mateo 17:1-5. Human sa iyang pagsaka sa langit, ang balaan nga tabernakulo alang sa iyang pagpuyo gibalhin ngadto sa lawas sa magtutuo. Juan 14:20, Juan 17:23-26, Colosas 1:27-29. Karon, nagaambit na kita sa iyang himaya dinhi sa panahon ug didto sa eternidad. 2 Corinto 3:18. Karon natong hisgutan ang iyang pagbalik. Didto sa langit, si Jesucristo nagaandam og dapit alang sa mga magtutuo sa panahon sa simbahan nga ginganlang daghan sama nini mosunod. Iyang pangasaunon, pinadayag 19:7, simbahan konsimbahan Juan 14:1-3, lawas ni Kristo Efeso 4:11-12, ug harianong panimalay sa Dios 1 Pedro 2:9, pinadayag 1:6, pinadayag 5:10. Dinhi sa yuta, ang iyang harianong panimalay giporma pinagi sa bautismo sa Espiritu Santo, kinsa nagabutang sa matag magtutuo sa panahon simbahan ngadto sa pagkadugtong kang Kristo sa higayon sa pagtuo kaniya. Galacia 3:1-5, 14:26-27, Efeso 4:4-5, 2 Tesalonica 2:13-14. Inikahingpit na sa iyang harianong panimalay, si Kristo manaog gikan sa langit ug iyang tapukon ang tanang magtutuo sa panahon sa simbahan, patay ba o buhi, aron musugat sila kaniya diha sa panganod. 1 Tesalonica 4:16 ngadto sa 17. Now, sa dihang natapok na tanan ang harianong panimalay diha kaniya aron magauban na kaniya hangtod sa kangturan, ang tanang sakop niini magadawat na o mga lawas sama sa iyang nahimaya ang lawas nga pinanhaw. 1 Corinto 15, 51-53, Filipos 3:21.
Ang iyang kamatuuran o pagkadili na mausab, nagapasalig sa iyang saad. Busa ang pagkabanhaw sa simbahan, mahimong bulahang adlaw nga atong gilauman sa matang magtutuo. Tito 2:13. 7 ka tuig human sa pagkabanhaw o pagsakgaw sa simbahan, si Jesucristo inubanan sa iyang pangasaunon na nga maong simbahan. 1 Tesalonica 3:13, Judas 14, pinalihag 19:14. Mubalik sama sa kilat nga mukilab tadla sa tibok langit gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan. Mateo 24:27. Sa iyang una nga pag-anhi, mianhi siya sa tumang pagpaubos. Pilipos 2:5-8, aron pagahukman. Sa iyang ikaduhang pag-anhi, siya moabot nga may gahom ug dakong himaya. Mateo 24:30, Mateo 26:64, aron mohukom, makigubat ug muhari. Pinadayag 19:11, 15-16. Ang tanang mata makakita sa bumabalik nga labing gamhanan sa langit ug sa yuta. Ang iyang mga mata daw siga sa kalayo ug may daghang korona diha sa iyang ulo. Pinadayag 1:7, pinadayag 19:11-12. Human sa pagkapildi sa tanang puwersa ni Satanas, ipahimutang nakaroon din ni sa yuta ang gingharian nga mulungtad ug 1,000 ka tuig. Ug si Kristo musugod sa iyang pagdumala niini uban sa pagkamatarong nga wala na katapusan. Inikahuman sa literal nga 1,000 ka tuig nga hingpit nga kahimtangan, iyan ang pagahukman ang tanang dili magtutuo ang tubangan sa iyang dakong puting trono. Pinadayag 20:11-15, ug itambog na kini sila didto sa linaw sa kalayo, kumikan sa ilang pagsalikway sa iyang buhat sa kaluwasan, alang unta sa ilang kaayuhan. Unya, kining universo karon pagagubon. 2 Pedro 3:10. Ug ang bag-o ng kalangitan ug bag-ong yuta pagatukuron. Si Ginoo Jesucristo mohari na sa iyang gingharian nga wala na katapusan. 2 Pedro 1:11. Ubos sa kamanduan sa Amahan, pinadayag 22:3. ug sa hingpit nga pagkahiusa uban kaniya, 1 Corinto 15:28. Ang tibuok nga yuta mapuno kini sa iyang himaya. Salmo 72:17-19. Matuod gayod nga ang atong dili ikatandi nga Kristo, ang nating karnero nga gipatay, pinadayag 13:8. Takos sa pagdawat sa gahom, sa bahandi, sa kaalam, ug sa kusog, sa dungog, sa himaya, ug sa pagdaig. Pinadayag 5:12. Okay, atong isgutan karon ang Dios nga Espiritu Santo. Ang persona niya. Una sa tanan, ang mga tao nga mosalikway sa konsepto sa balang Trinidad, mohimog pagkakunhod. Pagpaminos sa Espiritu Santo pinagi sa pag-ingon nga wala kini lain kundili usa lamang ka kambuyuhan o influence sa Ingles. Ingon nga adunay mga tao nga moingon nga ang Dios nga anak usa lamang ka yano nga tao. Apan ang pagkawalay lawas o pagkakuwang sa material nga porma sa espiritu, dili kini makapahimo niya nga kubos nga pagkapersona kaysa Dios nga Amahan kinsa susama
nga dili makita. Ang kapulong nga espiritu, ghost sa in English, usa kini ka makalilibog nga paghubad sa pulong pneuma, P-N-E-U-M-A, nga nagpasabot og espiritu. Walay pulong sa pinulungang Griego sa espiritu. Ang labing duol nga pulong mao ang pantasma, Mateo 14:26, nga nagkahulugan og aparisyon o pagpakita. Apan wala gamita kining pulong nga bahin sa ikatulong persona sa balang Trinidad, ang Espiritu Santo matuod siya nga persona, susama ra gyud sa Amahan ug sa Anak nga mga persona. Segundo Corinto 13:14, Primero Pedro 1:2. Ang daghang mga ngan o titulo sa Dios nga Espiritu Santo, mabag-o ba o madaang pakikisaad, nagapakita sa iyang pagka-Diyos o nagapadayag sa iyang relasyon ngadto sa tulo niya kakaubang sakop sa balang Trinidad. Bahin sa iyang mga kinaiya, gitawag siya og espiritu sa pagkabalaan, Roma 1:4. Espiritu sa kinabuhi, Roma 8:2. Espiritu sa kaalam, Isias 11:2. O espiritu sa kamatuoran, Juan 14:7. Ang mga titulo nga espiritu sa Dios o espiritu sa atong Dios, Genesis 1:2, Mateo 3:16, 1 Corintios 6:11. O espiritu sa atong Amahan, Mateo 10:20, nagapahiusa sa espiritu ngadto sa Amahan samtang ang espiritu ni Kristo o espiritu ni Jesucristo, Roma 8:9, Filipos 1:19. Espiritu sa iyang anak, Galacia 4:6, o espiritu sa Ginoo, mga buhat 5:9, nagapahiusa kaniya ngadto sa anak. Kining maong mga titulo, wala magpasabot nga siya usa lamang ka kinaiya sa Dios. Wala. Okay? Walay mga kinaiya ang gigamitan pinaagig personal nga pulingalan, meaning personal pronouns, sama sa siya, lalaki, niya, lalaki, ug iya, lalaki. Ni ang usa ka kinaiya tultulan kamo niya sa tibuok kamaturan, Juan 16:13-15, umuhulip ug muhatag og kinabuhi, Genesis 1:2, Job 33:4. Kining mao nga mga titulo nagahisgot bahin sa Espiritu Santo isip nabuwag o nalahi nga persona. Ang termino nga espiritu, nagahulagway kini sa nalahi nga tahas sa iyang persona. Sanglit espiritu man usab ang Amahan ug Anak, Juan 4:24. Ang Espiritu Santo, mao siya ang dili makita nga gahom sa Dios. Ang persona nga pinaagi kaniya, gitugyan ang Dios ng gahom. Sa maong paagi, iyang gipadayag ang plano sa Dios dinhi sa yuta. Ug mao ang gitugyanan alang sa pagtuman sa Kristohanong paagi sa pagkinabuhi. Ang tahas o buhat sa Espiritu Santo dili angay nga ikalibog sa ilaha nga ubang sakop sa balang Trinidad. Ang Ginoo mao ang espiritu, ug gahain gani ang espiritu sa Ginoo ana ay kagawasan. Ana ka ni 2 Corinto 3:17. Ang hugpong sa mga pulong ang Ginoo mao ang espiritu. Nagahisgot kini sa Espiritu Santo, dili sa ikaduhang persona sa balang Trinidad. Ang Ginoo mao ang espiritu, nagahatag og gibug-aton sa pagka-Dios sa ikatulong persona. Ang maong hugpong sa mga pulong, wala magpasabot
nga ang espiritu mo ilis sa presensya sa nabanhaw nga Kristo nga nagapuyo sa magtotoo. Roma 8:10, Galacia 2:20, Colosas 1:27. Ang buhat sa usa dili mahimong ipaangkon sa lain nga usa. Sila nagkabuwag og nagkalahi nga mga persona. Pulo sila pareho nga anaa sa sulod sa magtotoo. Now, karon natong isgutan ang iyang ministeryo ngadto sa kaliwatan sa tao. Ang karaang tugon mipasidungog sa Espiritu Santo uban sa pagbag-o o pagtukod pag-usam sa kalibutan human sa paghukom o pagguba sa orihinal nga kabuhatan. Genesis 1:2, Job 26:13, Salmo 104:30. Aron sa paglikay sa kaliwatan sa tao, sa pagbalik og kaguba sa yuta, ang Espiritu Santo isip gahom sa Dios, nagapugong sa sala. Segunda Tesalonica 2:6-7. Usa kini sa mga kaayuhan sa komun nga grasya sa Dios ngadto sa kaliwatan sa tao. Naulain pag yung kaayuhan sa komun nga grasya mahitabo dinha sa pagsangyaw. Sanglit ang matag tao nga nahimugso human sa pagkalaglag ni Adan na tao mang espirituhanong patay nga walay tawhanong espiritu. Ang Espiritu Santo mo ay mulihok una puli sa wapay tawhanong espiritu. Aron sa maong paagi, masabtan ang espirituhanong kasayuran bahin sa mayong balita sa kaluwasan. Segundo Corinto 2:14. Sa higayon nga buot maminaw sa mensahe sa mayong balita ang usa ka tawo nga espirituhanong patay, ang makabig ba nga ministeryo sa Espiritu Santo mao'y magahimong tataw sa mensahe. Juan 16:7-11. Kung ang maong tao musugot sa pagdawat pinagi siyang pagtuo kang Jesucristo, ang Espiritu Santo magaangkon sa maong pagtuo ug mohimo niini nga epektibo alang sa kalwasan pinagi sa iyang ministeryo sa gitawag og masangputon nga grasya, efficacious grace sa in English. Nana sa Episo 2:8. Now, ang iyang ministeryo ngadto sa mga magtotoo, mao ni atong isgutan ha. Ang Espiritu Santo mao ang Dios nung tagsuwat sa pulong sa Dios. Nga gitawag usab og ang huna-huna ni Kristo. 1 Corinto 2:16, Hebrehanon 3:7. Wa lamang magagarantiya ang Espiritu Santo sa iyang pagkawalay sayop sa pulong sa orihinal nga mga pinulungan. Segundo Samuel 23:2, Segundo Timoteo 3:16, Segundo Pedro 1:20-21. Kundili, nagatudlo sab siya sa magtotoo. Juan 14:26, Juan 15:26. Dili ta masabtan ang mga espirituhanong kasayuran kung gamitan talang kini sa atong tawanong pangutok. Ang Espiritu Santo mao'y nagasangkap sa gikinahanglang espirituhanong IQ aron masabtan sa atong may kinutubang salabutan ang gipadayag sa walay kinutubang kaalam sa Dios. Kining maong ministeryo sa pagtudlo nagapabalhin sa eskwelahanon nga kahibalo sa doktrina nga ginganlan og gnosis sa Grigong pinulungan, Episo 3:19, ngadto sa tugob nga kahibalo o epinosis, Episo 4:13, Segundo Pedro 1:8. Ang gnosis nga doktrina wala kini espirituhanong kaayuhan. Ang epinosis nga doktrina mauray magamit alang sa kristuhanong pagkinabuhi. Now,
Bisan tuod, kung ang Espiritu Santo dinhi naman sa kalibutan, gikan pa sa sinugdan. Ang iyang mga ministeryo nagausab-usab gikan sa usa ka panahon, dispensation, ngadto sa laing panahon, dispensation. Manungdanon ang iyang buluhaton sa matag hiyugto sa kasaysayan. Ang Panginoon, adunay dakong kalainan tali sa iyang buhat sa daan o sa bagong pagigsaan. Sa kinatibukang panahon sa daang pagigsaan, ang Diyos pinagi sa iyang pagkagamhanan, milimiti sa pagkaanaa sa presensya sa Espiritu ngadto sa pipila ka mga tao kinsa dinhay pinasahi nga mga tahas o katungdanan nga ilang tumanon. Mga Pangulo, Henesis 41:38, Números 11:17, 25, Números 27:18, hanas nga mga panday sa tabernakulo, Exodo 35:30-35, mga maghuhukom 3:10, mga hari, 1 Samuel 10:10, 1 Samuel 16:13, mga propeta, na Daniel 4:8, Zacarias 4:3-6. Ang Espiritu mahimong hangyoon o pagadawaton. Segundo mga hari 2:9-10. Ang Espiritu mahimong tangtangon gikan sa magtotoo tungod sa makanunayon nga pagkakarnal. Salmo 51:11. Ang buluhaton sa Espiritu Santo sa panahon sa simbahan, usa kini katalagsaong pagpadayang sa grasya sa Dios. Wala sukad masukad matuman sa Espiritu Santo ang musunod nga 5 ka dili kasagarang buhat sa matag magtotoo. Kining naasoy mga buhat nagalakip sa 5 sa mga ministeryo sa Espiritu Santo ngadto sa magtotoo sa higayon sa kaluwasan. Primero, ang bautismo sa Espiritu nagabutang kanato sa paghiusa kang Kristo nga nagahimo sa matag magtotoo sa panahon sa simbahan nga sakop sa lawas ni Kristo. Ang simbahan, ang harianong panimalay sa Dios. 1 Corinto 12:13, 1 Pedro 2:9. Ikaduha, ang pagpuyo sa Espiritu nagabalhin sa lawas sa magtotoo ngadto sa usa ka templo sa tuyo nga dungan kining puy-an Hesukristo. Ang gitawag og Shekinah glory. Roma 8:9-11, 1 Corinto 3:16, 1 Corinto 6:19-20, 2 Corinto 6:16. Cross-reference Colosas 1:27-29. Ikatulo, ang pagpuno sa Espiritu mao ang gahom alang sa Kristohanong kinabuhi ug ang yawi ngadto sa temporal nga pagigambitay sa Dios. Ikaupat, ang pagtimbre sa Espiritu nagagarantiya sa kasiguruhan nga dayon sa matag sakop sa harianong panimalay sa Dios. Efeso 1:13, Efeso 4:30. Ikalima, usa ka espirituhanong gasa ang ihatag ngadto sa matag magtotoo aron sa pagtuman sa buluhaton ingon nga usa ka harianon nga niya sa kalibutan. 1 Corinto 12:4-11, Efeso 4:11. Sa iyang pagpanag-iya niining 5 ka mga panalangin, ang magtotoo karon nagaangkon sa labing talagsaon nga mga espirituhanong katungod sa kasaysayan. Ang nagunang katuyuan ni ining gisgutang mga katungod mao ang paghimaya kang Ginoong Hesukristo. Juan 16:14, Galacia 5:22-23. Matuman ba o dili kining maong katuyuan, nagaagad lamang kana sa unsay pagapilion sa kaugalingong kaubutos magtotoo kung bahin as pagpuno sa Espiritu ug ang paggamit sa epinosis nga doktrina.
Ang pagpuno sa Espiritu, usa kini ka bug-os nga kahimtang nga gimando sa matag magtotoo aron pagagamhan ang Kristohanong pagkinabuhi. Efesios 5:18. Ang pagpuno sa Espiritu mahimo nga muwa bisan kanusa tungod sa pagpakasala. Apan mahimong mabalik diha pinagis pagkumpisal o pagsugid sa sala. 1 Juan 1:9. Sukwahi niya na ang pagpuyo sa Espiritu usa kini kakahimtang nga dayo na wala imando apan gi-representar sa balang kasulatan ingon nga natuman nga katinuoran alang sa tanang magtotoo. Ang kinalabuan nga pagkaepektibo sa buluhaton sa mga espirituhanong gasa nagaagal usab sa paghatag og gahom sa espiritu o sa doktrina sa Biblia nga nahimo ng nagapuyo sa kalang sa magtotoo. Ang Dios nun nga maayong buhat mahimo nga mabuhat sa Kristohanong pagkinabuhi. Pinaagi ra gyud sa pagpuno sa Espiritu. 1 Corinto 3:12-13. Kining maumatang sa maayo nga may bili sa iyong kaugalingon, bulawan, plata, bililhong mga bato, mauray matang sa buhat ang makasugakon sa pagsuway sa panahon ug magantihan dito sa eternidad. 1 Corinto 3:14. Ugmao ang Espiritu Santo sagad wala panumbalinga o wala ilha nabihan sa iyang pagka harianon o pagkagamahalan sa tanan nga susama sa ilang sa laing duha ka personas balang Trinidad. Atong humanon kini karong adlaw pinagis paghisgot sa sinugdanan lamang. Okay? Andam ka na. Kung buot mong higugmaon ang Dios, kinahanglan imo siyang ilhon si kinsa ug unsa siya. Gusto? Imo lamang mailhan ang Dios sa dakong bahin sa iyang kaugalingon diha sa iyang pulong. Ang pagsabot kung kinsa ug unsa ang Dios ug ang pagsalig sa iyang hingpit nga kinaiya maanaaman sa katalagman o kauswagan kini nagatukod og usa ka tukuranan sa pagsalig kalinaw sa sulod og espirituhanong kalig-on. Kining maong pagtuon nato nagasugod lamang sa pagsuhid sa walay kinutubang giladmon ug pagkalangdon sa balang Trinidad. Ang matag Biblianhon nga pag-usisa sa kinaiya sa Dios nagasidlak sa katingalahang mga dagway sa matag sakop sa balang Trinidad. Matag pag-usisa sa ilang tagsa-tagsa kabuhat nagatukas sa mga kahinguhaan nga labing hinungdanon alang sa Kristohanong pagkinabuhi. Gipadayag kanato sa Dios ang tanan nga kamatuoran pinaagi sa Espiritu. Ang Espiritu nagsusi sa tanang mga butang sa pulong sa Dios bisan pa nitong labing natago nga mga katuyuan, meaning mga doktrina sa Dios. Samtang ikaw nagatubo diya sa grasya o kay balo sa atong Ginoong Jesucristo, maugmad mo ang katakos sa pahigugma sa Dios, ingon nga bala ang Trinidad ug ang kadasig sa pag-alagad ug pagdahig kaniya. Dinhi mahuman ang atong paghisgot bahin ining bala ang Trinidad. Magampo ta. Bala na mo nga Dios. Salamat sa tanan nimong gihimo aron kami malamdagan bahin ining maong doktrina nga wa masabtis kadaghanan ang doktrina sa balang Trinidad. Salamat o Dios sa imong pagpatinaw, pagpaklaro ka namo sa tataw nining tanan. Grasya kini o hinaot nga kini mahimong dugang
panalangin sa among kinabuhi. Ingon nga imong mga anak. Salamat nga among pagtuon sa among pulong pinagi sa YouTube, ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita lamang kini mong ministry in a mighty way kung sumala sa imong kamuton. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.